Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw ikaw o Ginoo. Ang mga apostoles mingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kundo na kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy sa sikomoro, maluka ka ug balhin sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Pananglitan, adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma. Ingnon ba nimo siya, pagdali diha, aron mukaon ka? Dili gayud. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon, ug unya pagtapis ug silbihi ako. Human niini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mausab kamo. Kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ninyo. Mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sayon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maghinumdum pa ko nga katong bata pa ko, malingaw gid ako magtanom. Ilabi na katong unang experience sa pagka-elementary pa lang nako nga nagtanom mi og liso sa munggos. Ug amo ning bantayan pag-ayo sa pagturok, pagtubo na hangtod sa pagpamuwak ug pagpamunga. Ug kaning ako ang pagaganahan sa tanom, nadajud na ako hangtod pagdako. Kundi nakahinumdum po ko nga nakatanom ko og usa ka punuan sa bayabas ug na-enjoy ni nako kay perting daghan sa bunga, no? Mga igsoon ko diha ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon, no? Nag-compare sa ato ang pagtuo sama sa usa ka tanom o specifically sa usa ka liso sa mustasa. Makaingon siguro ta ngano ang ato ang pagtuo mura magsama sa usa ka tanom o sa usa ka liso sa mustasa, no? Ug sa pag-reflect nako diha mga igsoon ko diha ni Kristo, na ay mga characteristics ang mga tanom nga pwede nato ma-share sa ato ang pagtuo o sa ato ang growth of our faith. Una, ang mga tanom, kung makabantay mo, ilang pagtubo kay hilom ragayod. No? They grow in silence. They do not compare themselves sa lain nga tanom. No? Wala nila gikumpara ilang kaugalingon sa lain nga tanom, sa lain nga mga punuan. No? Inigtubo nila, mutubo ra sila sa kahilom. No? Siguro atong ikumpara sa atong kaugalingon, if we grow in silence, ara nato madungog ang tingog sa Ginoo. Kay matod pa nila that silence is the language of God. And if we are in silence, ara nato madungog ang hunghong sa Ginoo. Matod pa sa ato ang salmo karon nga kung karon makadungog kamo sa tingog sa Ginoo, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. In the silence of our hearts, ara nato madungog og unsay rason, unsay purpose aning atong mga kasakit nga gibati. In the silence of our hearts, sa atong pagtubo diha, ara nato mabantayan og unsay mensahe sa Ginoo nini ato ang kinabuhia. Mo pa lang na ang una, no? Ang mga tanom mutubo sila in silence o sa kahilom. Ang ikaduha, ang tanom kaybaw mo adjust ug kaybaw sila mo share. Ug
dili na gani sila mainitan, sila na ang mo-adjust. No? They learn how to adapt the environment. Ug sa pagtubo, they will bear fruit. Ug mabantayan nato nga ang ilahang bunga para jud sa uban, no? Dili nila kanon ang ilahang kaugalingong bunga, no? Their fruits are always for others to share. It's not for them. Ug munay gi mensahe sad sa ato ang ikaduhang pagbasa, no? Learn to know your gifts. Learn to share your gifts. Ug sa pag-share nato sa ato ang mga gasa, ara pud ta motubo sa ato ang pagtuo. Ug ang ikatulo sa pagtubo kay ara nato mabantayan nga lawom pud usab ang atong mga ugat, no? Lawom ang ugat sa mga tanom. Ug ara pud nato masabtan nga ara nato mahibaw-an ug unsa usab ang atong mga rason, no? Sa atong unang pagbasa, ara nato mabantayan no nga ingon ang usa ka karakter dito nga gidaog-daog na lang ko pirmi o kadaot na lang o kasamok na lang pirmi ang ako ang ma-experience, no? Pero uglawom ang ato ang pagtubo diha sa ato ang pagtuo ug sa gugma, ara nato mabantayan nga mo di kini ang purpose, mo di kini ang rason ngano na ako'y mga kabug-aton sa mga kinabuhi. Ug tungod niini, we learn how to carry our own cross. Ug mahimo na pud tang sama ni Kristo. Sa pag-ingon pa niya, if you want to follow me, if you want to become my disciples, carry your own cross and follow me. Ug ato ang isummarize ni mga igsoon kun ni Kristo, ang kaning atong pagtuo kinahanglan gayud nga naa siyay serbisyo. Faith without service is nothing. Faith without action is nothing. Faith without sharing is nothing. Ug samot, faith without praying is nothing as well. So mga igsoon kun ni Kristo, sa atong pagpadayon sa pag-ampo ug niining atong santos nga misa, hinaot unta sa kahilom sa atong kasing-kasing, we may learn what is our gifts, we may learn what is our prayer, and we may learn how to share our gifts as well sa ubang tao. Amen.